nga brad, kanin dapita bad. Madungan ko na libad nga. Sa ako nagbisita bad. Ano magmunting pait ba? Oh. Hiking, jogging, ari diri mga pi. Oh, nindot kay kining lugar ay. Bisag ako kay ganahan kay ko ni lugar kay ngani. Eh, presko king hangin. Nya. Tanaw sa nimo ba ang nakapalibot ba nga? Bugnaw kasi mo pananaw ba? To layo ka sa stress, Oh, no? ayo kay stress ay. Nindot jud. Pero kaning tindal pag gamay lang bro. Nindot ay kaning kuha ni siya kanang si Violet. Nindot ni siya kuha na. Nindot kay standby yan dire ba? Tapos jud siya. Pangapi kay ngari. Nindot kay nganing lugar jud. Ito, no? Landong jud kayo, wadi kapil ginit. Wa jud nindot kay pre. Init kape noon. Kani nung kape boy init kayo. Pero ang atong kuan ni pre ba kanang dahil sa ato pre ba? Kasi may nasulti mo na nga nasuroy man ta dre. Kuan pre. Ako na kuan gud pre. Gusto ko kanang explore ba? Ah, explore day. Kanang laing dapit ba? Ah, Naabot ang kita diri. ato lagi ning kuanon ang oras. Uliton dyan itong oras. Suliton ginato kay lisod na jud kayo nga magsuroy-suroy ta bro. Ya, watay memorable bitaw. Mao jud. Ayo bati kay na. At least nga mauli ta sa tuwa kay nasa tayo na ba. Duta ato nga lugar ay nindot kay mga view ba. Bitaw. Sakto dyan na. Hey chicks. Wapa lagi na bro. Ano to? Maulagi ni dut. Mura mag kanang Serena mo. Serena? Ah, Serena to. Ganun. Ito? Sakto sa barog. Basa? So, kung lalaki pa, engkanto niya. Babae man, engkanta to. Asin. Sigara na kanan ko di puro man laki may babay ka. Oo, lagi ka to rin ni Agi ba? Dagar na bagkahoy gud. Ah, oo, sad mao sad nagkorbal ka hoy. Pero ato ba kanang bubalik baga do, binduta. May lagbabalik isa. Mao lagi. Ako dito birahon dito. Ah, pero ano? Hindi ka taparusan ako. Ako kaparoso na lagi. Bana to army nun, pulis ba unsa ba? Ah, wa kita ayo gina ni. Tabla dito. Ibahak kini kalakiya gyud. Ayo dito. Balik siguro. Ah, Dito ko pa mayo. ah, likod-likod na ko sa kanang kanang. Ang liwanag. Swerte na dito. Mura lagwa ba? Kanang Naa dito. naari to. Naara ko. Smile pre. Agi na sad pre. Smile ba pre? Mao lagi. Indot ra ba kay smile, bro smile nga bro. Kapante ka nang iring. Smile iring. Ah. Saan ba pagka smile katong Nana ba? smile ni rin. Giyag ka lagi pre. Giyag ka lagi. Oh. Oy, pre. Oh, Ari. ano mo niya? Aligrim kasi lalo. Mo lagi. Sa mo gikan day. Ika sa mong giyagian. Ito ba ni kita ni manok pre? Yaon. Nang manok ni kanang paang manok. Ha? Paang manok ba? Ah, ninduto ko nang kay manok ka gud. Dagko pas kabir. Dagko pas kabir. Dagko jud kay paa ba nga manok. Mo pangita mo wa gyud kita pre. Wa mo kita. Bisaya man mga paa dito, paa manok. Ha? Bisaya Ah, man may manok. pa may ngari nagligod-ligod may kita pa mi. Oo. Mo ba? Usa nga kasi paa pre. Atong paa sa kuan ba? Paa sa dinosaur ba nga? Dinasir man nun. Ina sila yung ay manok na yung mukha. Ay ito inyo. Eh, wait lang karang labi sa kita pa. Kami ngari may kay maglingaw kape-kape lagi ni ko. Ay, kape lagi. Si Violet. Ay, si Violet ay ngari may nagkuhan ni kapihan. Ini kapiha ba? Violet man. Nakita mo sa Facebook. Kape violet. Page. Na si Violet dumugon ko sa mga tao. What? Mo na gituyo mo gari. Violet mo sa yung maligi oh. Oh, lagi mo ga Nag-abot sa inyo din noon. Ya. Bro, Ya, manaw pa kape. ha? Wa pa lagi. Wa pa mo pagkapit. So, oh, Manila manila mo mo mag Budget na mo kay. Kamu Kamu kita ara ni. pa pud. Karon. Nanaw naman ni. Kami naman daw mo di kortas. Tanaw lang ta pre. Mabusog no may tan-aw ng kape tan-aw niyo. Mga Sige, hugdan niyo. Yuhan na. wakaghunta magtan-aw kami wa may magkape kamo wala kape. Kape lang sila glili pre. Oh. Ah, grabe no. Papiglili ko no. Papiglili. Pangitan lingkod sa no pre, night lingkod na. Okay ra. Ayaw ra. Parang ano ba? Wa man kami okay ra kami guay kape. Ana ko. Ya, kanang Di kalingkod okay ra wag dili nila ka kita kape. gere pre nga. Wag nila kita din nga. Kanang manok kuno dagog pa. May pa de nga kita pa may
manok nga dakog paa. May pa mo? Sila, May wala pa. yun. Wagid. Kami, kaniharang na yung kalakaw-lakaw. Lain mo pa, anakit ano? Mao ba? Masarap. Grabe. Uy, mga amigo. Uy, Asa kang palit og butin? Na ngari murag naa man siguro nga skillet. ikaw man to nag Agi-agi. agi ganina. Yay. Oh, nag-walking ko ato ganiha. Sama na giingon di ay. Sana Ano mo palit? Asa diri or dito? Oy lang pangutana dire. Ah, sige. Tiga ka na. Ako lang. Namay tiga. Ay, diri. Oy, Amigo. wapa ba, oy? Mao to. Mao tang isulti. Tingin nyo? Amo nagsigla ka layo kayo. Ya kami naras to. Yung lagi ko dinusor lagi. Yung ka dinusor. Ha? Yung ka dinusor pa as dinusor. Di ka nang ibaw ka na tranaon to ba nga. Kanang kuha sa ba. Kanang ako ba ba sa may mga agi nga kanang nakakita sa guwapa. Oy. Ay, karo din ayo. Kamu wagid mo. Wagid. Pero balas gid ay. Kaya na kung salitan o ta, ano taon? Kapulsor, lumagugod. Wagid. Kapag kapoy laglakaw. Ato nga ras kape. Pre. Ah, di na. Kape ka? Ito pre, dito. Okay ra? Kape do. Ay ta ka ato Di mi muling to, di mi mga pe. Ah, Ako may pasok ko nas kape. Tanaw na mi. Oh. Ningon, pare hak mo na may tao ron. Kita naman lang. Ah, basi karon taon na si mo agi na. Basil. No? Na, dali mo agi. Nindot ko kayo. Kape mo agi ron? Ningon man? Nay mo agi kayo. Ano agi magbike rin. Kawan no na rabaw da. Hapon kayo. Ah, okay ra. Size na. Uy, ma'am, nakapalit kag butin. Na wala lagi sila ibutin. Uy, asa ka ko palit ani na problema man ko kay magluto ra ba ko. Ako'y bala. Na. Ay, bitin so na. Binita tayo to. Yo. Ay, kayo mo. May buyag na ni ani.